Nagmalinaon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa Pasko sa dakbayan sa Sugbo matod sa kapulisan. Atong saksihan ang nagkadayang mga eksena sa pagsugat sa Pasko, pinaagi ni ining report. Usa sa 12 nga nagsaulog sa Pasko kining mga residente sa Barangay Careta. Matag iskina, nag-ihay sa pagpabuto og mga firecrackers ug daw nag-contest sa pakusganay sa ilang sounds. May pag-games pa kining mga sakop sa pamilyang Ligan, Tubya ug Sericon nga naghimo og ilang kaugalingong Christmas party. Nagtampo-tampo sila alang sa papremyo ug sa mga pagkaong ilang gisaw-an. Kay murag paminaw na mo nilabay manggod ang pandemic ba. Medyo masulubo ng Pasko, so among gikuan nga mabalik sa normal gyud ba. Nga happy ang Pasko, bisag Pasko lang. Apan nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay sa mga bata sa dapit ang migamit gihapon og lantaka sa pagsugat sa Pasko bisan kun higpit kining gidili. Sa Lapu-Lapu City, duha ang natalang biktima sa mga firecracker-related incidents. Unang insidente, natala sa Zone Pansat, Barangay Kalawisan nga naglambigit sa usa ka 20 anyos nga lalaki nga nahiagom og second-degree burn sa tuong bukton dihang nagdagkot siya og pabuto pasado alas 12 sa tungang gabii Disyembre 24. Ang ikaduhang biktima, ang 62 anyos nga lalaking taga-Barangay Gunob nga nahiagom og minor injury sa bukton human mituasik ang pabuto ug napiskan siya sa pabuto nga gidagkutan siyang kabanay pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Sa dakbayan sa Sugbo, way natala ang Cebu City Police Office nga mga Christmas activity-related injuries. Base sa mensahe nga gipada sa ilang tigpamaba nga si Police Lieutenant Colonel Theresa Macatangay. Sa kinatibuk-an, gihulagway sa Cebu Police Provincial Office nga generally peaceful bisan kun may natala silang usa ka 17 anyos nga nabiktima sa pabuto didto sa lungsod sa Dalaguete niadtong Disyembre 23. Gikonsiderar usab sa Police Regional Office 7 nga hapsay ug nagmalinaon ang pagsaulog sa Pasko. Hinuon pa dayon ng ilang pagbantay hangtod na sa bag-ong tuig lahos na sa sinulog 2025. Samtang sa Eastern Visayas, gihulagway sa mga opisyal sa kapulisan nga generally peaceful ang pagsaulog sa Pasko. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.